forget your assignment to wear your dream profession attire. Lola, may hapon la. O apo, Diba may assignment la? unsa man ka na? Lola, gusto ko maparehas kang lolo. Ah, mao ba po? Ang pagkasudalo sa imong ulo? O hala sige, andamon ko na ang imong business. Salamat Lola. Pag-ilis dito o panihapon na sa dili pa ka matulog. Manahog pa ni hapon la. Sige, katulog na. Good night la. Wish na ko, madamguhan na ko si lolo. Lolo, apo. Ganahan kayo kung maparihan nimo. Idol jud ta ka. Kanindot paminaw na ana ako. Aduna na kayo sumusunod sa akong mga nakag-isip usa ka sundalo. Apan ako, sa dili ka pa mamahimong usa ka sundalo, aduna ka pa'y pipila ka mga pagsulay na mahiaguman na nagahatag kaning og pagtulunan. Panikod! No! Attention! Dami ko raman di ay. Magandam na ko eh. Yung maato na kong screen. Professional attire is Benito Ebuen II. Congratulations!
Yato